Hello Philippines, hello world, and of course, hello Kitty! Guys, good morning! Gamitan ginako ni Antiyos, guys. Oy, kaya pa. Dili ta magkakuan ay, dili ta mga hayop ano itong pambasahon iring. Guys, first of all, I would like to thank you kamutanan nga nag-exert og effort guys na kanang matabangan ko sa akong YouTube channel. Kani akong YouTube channel magid guys kanang natanggong mo siya natanggong siya totoo nung siya natanggong sa 300 sa 800 kapin guys, but fortunately na again nag offer ng mga blessings, mga pa-premyo and everything na nag-offer og ilang love guys. And of course happy na akong Pasko nga, happy na gidaan kayo kung Pasko guys nga sayo kay ko nakadawat og mga gift no from God, and of course to all of you sa mga tanan nag-support sa ako. So guys, I would like to thank you, Karen Arbon, Sasang, Krisha Marie, restificar ka na sa inyong effort kay mo lang ga sa atong kaning pala unsa na ay hi baby, good morning. Nada sa atong pakuan unsa ni oy kato atong mga papremyo. Of course, Ginoo ko, grabe ka supportive. Ann Flores, Darcel Restificar, Nang Nelly, I love you Nang Nelly, and of course Longlong, balag siko ni mag-awayon Long, thank you kayo. Mario Logroño Long, Labs, try lang, I love you very much. Bibi Barba, ug si Blue Blue Barba, Adet, oh my God, Adet, Wingals, Nolan, Graham, Jingle, Kaka, Baban, Michelin, ug uban pa mga kabayutan sa kalibutan. I love you all very, very much from the bottom of my heart. Of course, ato na yung mga sponsors na to, umanday silang Eileen, Sinya, si Grisel, and Miko Perez. Of course, Sir Edin Hinrala, Sir, Ginoo ko, salamat yung kayo sa imong mga paload, Sir. Miray sa mga Miray of Miss Miray's Beauty Product sa imong mga pa-premium nga mga bonggang nga mga mousse, lip tint and everything. Palangga, I love it very, very much as my kanang palangga ang pinakapalangga, no? Of course, kani Ma'am Presi, Duydura, Pirihan, Ma'am. I cannot thank you enough. I love you so very, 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 very much, Ma'am Presi. Promise. Love you kaita ka, Ma'am, for the rest of my life. I love you from back and forth, Lord. Basta. Thank you so much, Lord. Guys, naamo to lang sa akong prayers, good. And of course, naapod si Sana, si Nisa Pearl nga purtis po siya kay secret na po kay isang tanbangan ni support sa ako. Kabalo ko sa imong ipambuhat dahil langga. Salamat siya kay isang tanan. Nisa Pearl, I love you very much too. And of course guys, by the way guys, kanang sa tanan nag-support sa inyong tanan, kamu as a whole in general, I love you all. I love you all. I promise you magpakabuang jud ko mangita jud ko kanang content na worth it ang inyong pag-subscribe sa ako. Okay, sa inyong sa tanan nag-subscribe. I love you all. Wala pa ta na human kay karong Wednesday, August November 18 manghatag na sa mga prizes. So in-announce na ko tong additional nga mga information karong Sunday sa akong pa-live. Apil mo anang pa-live na ko karong November 15 guys, kay daghan tag pa-premyo ay daghan kitang mga sponsor. Na 10 kilos nga rice, na mga lechon manok and everything, mga palud. Okay, so watch mo ana. So guys, tanan nagkuan sa akong YouTube channel, nag-subscribe. I love you very much. Ug sa wala pa nag-subscribe, I love you gihapon. Support pa dayon tan mo support sa ako. And yes guys, about pa ani guys kanang sa ako ang sa akong Facebook guys, niabot na jud ko og 5,000 ka friends. And well, pag ako na malugaran og kinsa to akong ipanghawala bitaw din. Dili ako limpyo pa og di pa ako malugaran og limpyo ni ako ang friends list kay nabi uban dili nga dili na mga active bitaw no. So daghan pag pending kaayo nga pending nga mga request. Salamat kayo, I love you all. Gusto na nako ipasabot sa inyo nga as of now dili pagita ko muna ako maad sa ako ang kuan hilas no. Pero lagi promise ka nang sanoy di pa na ako ma-accept inyong mga request sa
And follow lang guys kay para mabantayan ta mo. Maglimpyo ko sa akong friends list, then of course ipakita na ko sa inyo ha. No, and of course magpa-shout out ta guys. Kani ka matabang yung gyapon ni shout out sa tanang kanang miyembro sa Gamma Beta Sigma or known as the Gambits. No, since 1975 ka birthday na ko ni ila ang foundation ani 1975. I'm already 45. And of course guys, this is led by the president of Gambits Manolo Fortich chapter, Mr. Blue Barba. Blue, nakatubang ka Blue? Mura ni Blue dili man siya actually ang tinod nga na is Blue Barba, but ang tawag sa iya na is dark blue barba. I love you Blue. No kanang mga taga Gamma Beta Sigma or known as Gambits sa especially sa Manolo Fortich nga kanang chapter. Mga sir, I love you all mga sir and mga ma'am. Pag-subscribe mo ha, wawi manapil WOWIE space MANAPIL. Of course, click the notification bell para man-notify mo sa akong mga bagong videos. And lastly guys, kanang watch mo sa akong mga videos guys kay kulang na lang atong kulang guys is kana na lang abot na tag 10,000 bongka 1,000 subscribers guys, but we need to we need to comply gyapon guys katong first 4,000 hours of watched sa akong mga videos. So tabangi ko nyo guys, please, I love you all. Ako na'y bahala magpakabuang para sa inyo ang kalipay. And again, sa tanan-tanan, from the bottom of my heart, thank you kayo good. Bye guys, I love you very very much. God bless us all. Merry Christmas.